Panglao ang tawag na Barangay Dolpo. Ang barangay usa ka komunidad nga gamay lamang apan puno sa kinabuhi o pagbalingkan. Ang panginagabuhan sa mga lumulutyo mao ang pagpanagat gamit ang panggaw ug sibot, pagpamasol ug pagpanginhas sa ilang garbo nga kadagatan. Gila nga naging aktibo sa gabi mahitungod sa ilang panginabuhi, kundiin mularga sila sa kadagatan aron mangisda, magsalin og tubig sa kagabion kung ano sa abunda agad sa mga katubigan. Ang mga Dolhowano nakakitag gihapon og pamaagi ug lamdang na solusyon sa mitmit na kakuwangon. Ang among pasudayag sa pundok sa Katilbanong Kusog na nagkulagway sa karaang Dolho hangtod kini mahimong progresibo. Ipakita rin ang kaniadtong pamaagi sa paninabuhi hangtod sa kabatuhang panahon, kundiin ang naandang pamaagi na usab tungod sa pagsaka sa ekonomiya o turismo sa Panglao. Pero ang maong kalambuan gisungod o gihagin sa panahon, kundiin ning hagsak o minlukapa ang maong ekonomiya o turismo sa maong lungsod, lakip na ang sagupan ng mga barangay. Apan, sa bisan pa sa maong pagsulay sa panahon, nagpabiling bigton, malahumon o maampuhon uban sa hukot nga pagtuo ngadto kay Senyor San Agustin o wala kini mahimong babag sa Barangay Dolho o sa tibuok Panglao para makabarog pagbalik o mamahimong malaugon o malampuson sa nasnating kabisig sa panahon. Busa karon atong saksihan ang contingent number 6 pundok sa Katilbanong Kusog sa ilang pakigbisog sa kinabuhi para sa kalabuan o para sa mga kabatanunan. Viva Senyor San Agustin o padayon sa paglawig Panglao. Palangga, asa na ka? Ari na ka managom og magista na kakitaas ng kagabihion. Oo, palangga ko. Wariya na ta. Para po makakuha ko og daghan. Palangga, kanasa makahata mapatilaw o kausaban o kalambuan sa atong kinabuhi. Ayaw sa pagpakawala sa paglaom. Maabot ra ang panahon uban sa tabang ni Senyor San Agustin. Mamahimong maging malampuson rata sa kinabuhi. Iyampo ta sa kanunay ang kalambuan sa atong nalanggang lugar, ang Dolho, ang Panglao. Oo, dako og hugot ang akong pagtuo na gumikan sa tabang ni Senyor San Agustin, maabot ang panahon kung diin. Awiton ta, sayawon ta, ang hudiya ka sa ulugon ta. Tara, mangadto na kita para mga muyo kaniya.